propesya nining panahon sa kalibutan. Nagkahinay na ug katuman ang mga dagkong katalagman, nagipadayag sa atong amahan. Nagkagubat na ang mga nasod, ug dunay dagkong mga linog, mga bagyo kagutom, ug mga sunog. Dawala na imo abot nga panalipod. Padayon pa ba ka sa pagpagkasala? Padayon pa ba ka sa pagpalayo kaniya? Padayon pa ba ka sa dili pag-ila kaniya? Igsuon nilang Ginoo ug tahoras siya. Igsuon ati mana ang imong pagtuo, ug buhata ang makapahimungot sa Ginoo. Aron dili ka mahiagom sa kalayo, nga puno sa pagmahay ang masul